Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro maghigala human nga matod pa GBI-BI o giyaga-yagaan no ni Senadora Amy Marcos kini maghigalang health or panlawas ni Pangulong Bongbong Marcos mga kaigsunan. Una na migula ang video sa mismo mga higalang Facebook account ni Senadora Amy Marcos nga nagingon o nagkanayon mga higala nga way atiman o uncared mga higala ang atong Pangulo. Mauna nga nisangpot na kuno nga mibigay na ang lawas mga kaigsunan. Matod ba mga higala sa igsuon nga sa kadaghan sa nagpalibot sa Pangulo? Wag yung kuno'y nakaatiman? Asa mga asawa di ay? Ano nga may mag-atiman nga na amang asawa? Ha? Nga nga may mag-atiman doon nga na amas Lisa? Ngunit suko mga higala ang malakaan niyang? Matod ba ni Auntie Claire nga, so may atiman nga, giatiman man ako na. Giatiman na. Dili. Ato paminaon mga katropa, no, si Senadora Amy Marcos. Kaya kini nga pabahayag, nagpangagot ang ipon ni Auntie Claire. Suko mga higala malakaan niyang ni Auntie Claire na ba noon? Senadora Amy Marcos, imo na. XFM Katropa. Di ko no? Ayan na nga ang sinasabi ko. Ayan, nagkasakit na nga si Bongbong, pambihira talaga. Wala kasing nag-aalaga sa kanya. Ay, atiman lagi daw. Sino ba dyan sa nakapaligid sa palasyo, sa dinami-dami ninyo, ang talagang nagmamahal sa kapatid ko? Yan lang ang tanong ko, no? Ang health niya, ang bibigay. Talaga naman. Kanya-kanyang agenda kayo dyan. Wala naman umaasikaso sa kanya. Kaya kung ako sa kanya, pangalagaan muna niya ang sarili niya. Magpalakas siya. Ayan. Talikuran na niya. Lahat ng nakapaligid dyan sa palasyo. Panggulo lang yan. Wala sa kanila ang talagang nagmamahal sa kanya. At ayan. Habang may sakit siya, kung ano-ano namang ginagawa nitong mga feeling presidente. Agay, kisa man na. Ayan na nga ang sinasabi ko. Ayan, nagkasakit na nga si Bongbong, pambihira talaga. Wala kasing nag-aalaga sa kanya. Sino ba dyan sa nakapaligid sa palasyo, sa dinami-dami ninyo, ang talagang nagmamahal sa kapatid ko? Yan lang ang tanong ko, no? Ang health niya, ang bibigay. Talaga naman. Kanya-kanyang agenda kayo dyan. Wala naman umaasikaso sa kanya. Kaya kung ako sa kanya, pangalagaan muna niya ang sarili niya. Magpalakas siya. Ayan. Talikuran na niya. Lahat ng nakapaligid dyan sa palasyo. Panggulo lang yan. Wala sa kanila ang talagang nagmamahal sa kanya. At ayan. Habang may sakit siya, kung ano-ano namang ginagawa nitong mga feeling presidente. Alas 8:30 na. XFM Katropa. Saka na may gala ng gitawag ni Amy, no, nga mga feeling presidente. Si Auntie Claire Bakaha, mga kaigsunan. No, si John Vic Rimulya Bakaha. Kay wa kay ta kadungog karon dong ni kuan. Jesus Crispin Buying. Buing naman nun eh. Buying Rimulya. Wa kay say mga pamahayag karon mga higala kay basig masilip ba. No? Mingaw pas nanikop karos Buying. Ang dunay kuan ron ang aktor karos sa lida. Ini mga higala si John Vic. Nga matod pa mga higala nagplano nga og naa kunoy gusto nga mo hatag og pondo niya nga mudagan mga higala pagka presidente sa 2028. Ingon way politika hay nya ngano mga higalang nangandoy naman lagi. May lagmanimaho lagi. Tinuod lang, no? Tinuod lang mga higalang bagisgot tag kuan. Kanang mga nangandoy pagka kuan. Dako jud kayo nga challenge mga higala sa ila. Si BP Sara. Yan mga katropa. Si BP Sara, mga kaigsunan, munang paningkamutan nila nga matanggal, di kadagan. Munang ang impeachment karon. Tanaw nimo pamahayag mga higalas pipila ka mga membro sa Kamara de Representante. For example, si Luistro, tong babae taga Batangas. Unsay giat nga niya ang impeachment ni BP Sara. Wa kayo siya na-excite sa impeachment, no? Batok sa Pangulo, tulo na to, pero murag ang isa mga higala, ang ebidensya atong isa, murag newspaper daw eh. Mo na kapait na. Okay, balikan na to. Ngano mga higala nga gusto gyud nila na mapiangan si
BP Sara? Or kung mahimo lang mga higala matanggal o kung ma-impeach mga igsoon unya dunay perpetual disqualification to run in the government office mga higala, wala na sila problema. Ngano man. Okay. Di ba niya itong December 2025 nagpagawas mga higalang WR numero og kanabang posible og bet sa tao mga higala nga posible nila mga higalang butaran o ituboy sa 2028 mga election. Layo pa to pero kinahanglan na mangandam na sila. Karon ang tingpugas para na sila anihon sa 2028 kaya pag di sila kabalo mamugas karon, impas sila. Oh, karon mga higala. Nanungon na diha, no? Of course, si BP Sara. Kung imong tanawon mga higala, ang kamada sa Pilipinas. Si BP Sara mga igsoon, gikan sa Mindanao. Kining Mindanao mga higala, makadeliver nig at least siguro mga 25 or 30% man lang sa boto sa kinatibuk-an mga higala nga electorate sa Pilipinas. Tibok Pilipinas ha, naa sa mga let us say kuan na lang no, conservative, pinakaubos 25% sa boto kuhaon sa Mindanao. Makuha nimo sa Mindanao. Okay. Mindanao mga higala siguro ay buta na to makuha mga higala sa uban 2%. No? Or 1%. O sige lang, muna tong 5%. Pero naisolido nga suporta kang BP Sara. Okay, bisag asa ka mangut namang gyapoy namang gyapoy suporta ka BBM. Pero bisag asa ka mangutana karon, no diri mga higala sa area sa Mindanao, ang ilang bet kung ikumpara nimo sa mga existing karon nga posibleng mudagan, mayon sila adi mi dito. No, diri rami. No, diri rami sa Mindanao. Ana na Mindanao Dugang pa nimo ang Visayas. Ang Visayas mga higala, sige butang na to mga makuha di ang katunga. Mo suporta mga higala Bisaya. Mga Bisaya man sana. No? Dako ang Luzon. Yes, dako ang makuha nimo sa Luzon. Kay og Butsubayon mga higala, mga 75 or 60% siguro mga higala pinakagamay na mga higala sa Luzon nga butante apil na diha mga higala ang vote reach nga National Capital Region or ang NCR mga kaigsuonan. Pero Baluarte man sila diha. Pag moingon ka mga higala og North, Ilocos Norte, Marcos na. Pag moingon ka mga higala og naapoy area ni Chabit, o di Chabit lang daan, nga di na mga higala kauban ni Marcos, so hulog na. Ari kag Batangas, lahi sad mga higalang Camarines, lahi pod. No? So Baluarte, daghag mo dagan, pag abot sa Luzon, magbahin-bahin sila sa gagmayng numero. Wala sila solid nga pundasyon. Muna, may higala, kinsa may solid nga pundasyon og supporter karon. Kumito ng Australianes, may salimuang. Klaro istorya na Mga Australianes, nagsalimuang. Kaya kung tanawin mo mga higala, ang numero, ang datos, no? Regardless sa issue, regardless sa issue, atay labot sana ipadapli sa nato na baga issue. Regardless sa issue, the only politician or the only personality mga higala nga tanaw nimo na solid nga musuporta mga higala karon BP Sara Duterte. Kaya Mindanao solido na daan mga kaigsuunan. Well, at least ba, no? By theory. Pero dool tinuod. Dili siya suntok sa buwan. Nga ang Mindanao, lain pod ang Mindanao suportang Marcos. No? Murag layo mas sinuod, mas dool gyud sinuod mo ingon ta nga ang 90% or majority sa mga Mindanaoans mo suportang Bisaya, mo suportang BP Sara. Idugang nimong Cebu diha mga higala. Oh, isa pag makakuha silang Cebu mga igsoon pero ako nagtuo, dako kong pagtuo, base mga higala sa mga datos nga nanggawas, dako gyapon makuha mga higala si Sara Duterte diha, si BP Sara Duterte diha. Unsa may bahin-bahinon sa pipila ka mga politiko, ato sila magbahin-bahin sa Luzon. Pag-abot sa Luzon, sila man mismo dito divided. No, sila dito divide nga naman, baluarte ang area kuan dito. Unlike na sa to nga, ug mayon ka mga higala nga Mindanao. Yes, baluarte nila sa mga Duterte Davao. Pero pag abot sa mga kung local position ana baluarte. Pero national position mga higala magkayusa man na mga igsoon. Musuporta man na so at least solid. Abot karon mga higala dito sa Luzon kay tunga man na sila. No? Ang pinaka kuan diha mga higala National Capital Region. Now, sa nahitabo karon sa Pilipinas, do you think mga higala nga mao lang gihapon ang suporta? Mo na ilang kuan karon, mo na isa siguro sa kaproblemahang bongbong.
Plus kini pang impeachment. Kining impeachment mga katropa hinuon, wa na ta maglaom nga mulusot ni. Ngano man? Mulaom magkamulusot na mga higala nga tulo man ni ka impeachment ron. Ang nauna mga higala huyang bisag mo nagikabalakan karon nila defensor, Mike Defensor. Balaka sila na, la Mike Defensor og kinsa maning kanang ikaduhang impeachment complaint no sa Makabayan Black. Hinunoa nga nag-file sila adtong nakalabay simana. Wada-wata baya. Karon plano nila mga higala nga og di gid dawaton ang kasuhan nila mga higala si Chiloy Garafel ang Office of the SecGen. Unya madungog pag yun nimo mga higala even sa mga pabahayag no sa mga kongresista nga naa karon mga higala sa kamera moingon gyud mga kaigsuonan nga wala man walay kuan ba walay ligon nga kapasikaran kining unang impeachment complaint nga na-file karon o gidawat na refer na didto mga higala sa House of Representatives o didto mga higala sa opisina sa Speaker. Kadtong abogado mga kaigsunan nga matod pa naihong-ihong abogado dong Lisa. Pero kung dili ta magminaw ana mga higala, ari ta maminaw, ari ta magtanaw sa ilahang mga gipang bit-bit nga ebidensya. Ang nakapait kay kadtong mga higalang unang impeachment, ang ebidensya kuno adto news item. News item ko nung kuha na to. Unlike mga higala ining impeachment complaint nga dala nila Attorney Ferdinand Topacio, no, nila former PACC Commissioner Attorney Manuelito Luna, nila Representative Mike Defensor, nila Attorney Respicio, nila Chavit Singson. Unlike ani nga fully supported by konkretong ebidensya. Pero saon man naron mga higala di na dawaton. Kaya moingon mga higala ang Secretary General o moingon even bisan pagdawaton ang future ani, ang ending ani mga higala, mabasura lang gyapon gumikan kay ang mga kaalyado ilamang gamiton tong desisyon may higala sa Korte Suprema. Nga na may nauna. Nanay nauna, sunod na mo. Hulat na budbog 2027. Na, diya nang laay na to. Na mga katropa. Alas 8:40 na ang tagna sa ato ang pagpanagubanuban. Nancy Camilo, may buntag. Good morning! Si Don Guinyares. Good morning, Sir Ranel. Greet lang nako sa si Triple AAR na ini. Greet lang daw niya si Brad Don Guinyares. Good morning! May buntag ni mo diha katropang Don Guinyares o Guinyares. Good morning! Alas 8:40 na may galantag na sa atong pagpanagubanuban. Now, palag karon mga higalas Malacanang, palag ka si Anticler, kagay na mga higala ni Senador Amy nga kamo diha wa na mo kaatiman. Wa na mo kaatiman ang inyong presidente. Kini mga higala nagpalibot kuno sa pangulo, mura na pog presidente. Karon gihagit ra ba nila mga higala si Saldico nga papaulion kung motestigo mga higala sa motestigo sa impeachment batok kang PBBM mga katropa. Urog mo uli gyud. Unyag motestigo magdagdag ang ebidensya mga higala, nako delikado ni. Alas 8:41 na dong. Commercial sa ta. Sa ito magbalik mga higala, dugang pang katikaran o dirita sa ato ang pulso ng Pilipinas.